Mga igsoon ko diya kang Kristo, aniya na kita karon sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Nakita namo ang Ginoo. Nagpakita ang nabanhawng Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an. Galing lang, wala didto si Tomas. Ngadto kanila, gipakita ni Jesus ang mga samad sa iyang pagpasakit. Iyang gipaambit kanila ang iyang kalinaw ug gihoy pa niya sila sa espiritu nga maoy maghingpit sa buhat sa kaluwasan, pinaagi kanila. Apan si Tomas nga igo lang miambit sa maong kasinatian, pinaagig taho nang inahanglan og lawas nung pagmatuod. Matingala kita sa iyang pagbasol. Dili baya sayon ang pagdawat, uban ang pagtuo? Si Tomas nagpainumdum lang kanato sa atong panginahanglan sa pagpamatuod, pinaagig hikap. Wala siya mosalig sa bisan unsang butang sa pagtuo nga dili mapamatud-an sa inadlaw-adlaw kasinatian. Ang Ginoo niining maong panginahanglan. Unya tapos sa 8 ka adlaw, mitugot ang Ginoo sa iyang gipangayo. Itapion ang iyang mga tudlo sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Kitang mga magtutuo sa modernong panahon, magpabilin ba lang gihapon nga dili matandog sa literakanhong kasaulugan sulod nining panahon sa pagkabanhaw? Kontento na balang kita nga musubli sa pag-ingon. Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako. Ang kang Tomas nga kasinatian, kinahanglan mamahimo usab nga atong kasinatian. Kinahanglan maningkamot kita, aron mamahimong mahikap ug makitaan ang gahom sa pagkabanhaw diha sa atong kinabuhi. Tugutan nato ang gahom sa Ginoo sa pag-alim sa mga samad sa pagpanlupig. Ang atong pagkatingala, maghimuunta ka nato nga bukas ngadto sa mga sorpresa sa pagtuo. Busa, mahimo kitang matuo bisan pa sa mga daw imposibleng butang ug buhaton nato ang tanan aron mamahimong buhi ang atong pagtuo. Ingon unta niini ang atong pagkinabuhi aron sa Jesus mamahimong Ginoo ko ug Dios ko alang sa matag usa kanato. Pamalandungi kini. Kumusta na ang imong pagtuo? Imo bang gihimo ang tanan aron mamahimong buhi sa kanunay ang imong pagtuo? Makitaan ba ang imong pagtuo diha sa imong adlaw-adlaw pagkinabuhi? Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Samahan makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanin, nagamasalamat kami kanin mo. Nagaday kami kanin, tungkol sa imo himaya. Himaya sa
Magampo kita. O Diyos, sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan, dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Daghang mga milagro ug mga butang katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles diha sa mga tao. Nagtigom ang tanang mga magtutuo didto sa portiko ni Salomon. Walay tagagawas nga nangahas pagtipon kanila, bisan tuod gitamod sila pag-ayos sa mga tao. Apan misamot kadaghan ang mga tao nga nanuo sa Ginoo ug nahidugang sa ilang pundok. Tungod sa gibuhat sa mga apostoles, ang mga masakiton gidala ngadto sa kadalanan ug gipahigda sa mga lantay ug sa mga banig, basin na lamang malandungan sila sa anino ni Pedro inig-agi niya. Og nangabot agdanghang mga tao gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem nga nagdala sa ilang mga masakiton og sa mga giyawaan og nangaayo silang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo ang iyang gugma, walay katapusan. Pasalamati pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Nagkalisud-lisud ako nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusug ug akong kaisugmao ang Ginoo, ug siya kaniyang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha
diha sa mga tulda sa matarong. Bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Kahit siya maayo ang iyang gugma, walay katapusan. Kinotlogikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan nga inyong igsuon, og sa akong pagkahiusa kang Hesus, miambit ako ban kaninyo sa iyang mga pag-antos, og sa iyang gingharian, og sa iyang pagpailog. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos, tungod kay gisangyaw ko man ang pulong sa Dios o sa kamaturan nga gipadayag ni Jesus. Sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu o sa akong loyo. Nadungog ko ang kusog na tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Miingon kini, isulat ang imong nakita o ipadala ang sinulat nga ngadto sa 7 ka simbahan, sa Efeso, sa Esmerna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardes, sa Philadelphia, ug sa Laodicea. Milingi ako pagsusi kung kinsay nagsulti kanako, og nakita ko ang 7 ka kandilero nga bulawan. Sa taliwala ni nagtindog ang daw tao nga nagsulob og biste nga sangko sa iyang tiil, o gibaksan ang iyang dughan o bakos nga bulawan. Sa pagkakita ko kaniya, natumba ko sa iyang tilan, daw patay. Unya gitapion niya kanako ang tuon niyang kamot og maingon siya, ayaw kahadlok, ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ako ang buhi, namatay ako, apan tanawa, buhi ako, dili na gayod mamatay. Ilalom sa akong gahom, ang kamatayon o ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon o ang mahitabo unya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo.
Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niyadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha sa Hesus sa taliwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Hesus mingon kanila, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha usa sa napulog duha ka tinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinunan, nakita namo ang Ginoo. Ug si Tomas mingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang mga kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha sa Hesus ug mibarog sa taliwala nila ug mingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo gayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya mingon sa Hesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus sinaksihan siyang mga tinunan nga wala mahisulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Hesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa mong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dihay usa ka politiko nga nabantog na kaayo og ilado kaayo siya sa tanang katawhan. Og tungod kay hapit naman ang eleksyon, misuroy siya sa tanang dapit sa iyang gilangsaran, ug usa sa iyang giadtuan mao ang mental hospital. Pag-abot niya dito sa maong hospital, nagsuroy-suroy siya sa mga ward. Ang mga tao nakaila kaniya og misangpit og mitimbaya kaniya da nga warawara og kanang murag politiko lagi. Unya natingha siya kay dahay usa ka tawo nga wa gyud lamay timik nga nagatan-aw niya og asa siya kaduong, murag wa magpakabana sa nahitabo pag-abot niya itong maong politiko sa mental hospital. Og naka-decide ang maong politiko sa pagduol niya itong tao, unya iyang giingnan og wa ka kailan ako? Kaila bakas akong pangalan? Apan wa gyud mo tubag ang maong tao. Hilom gyud kaayo nga murag lagway mahitabo. Unya, murag isungutan man gyud siguro tog matay kontrapartido man siguro ni. Di gyud siguro ni mubutar nako. Iyang giingnan nga, wa ba ka kailan ako? Wa ka kailan sa kungan? Mitubag ang pasyente mi, doktor, di ay tao ari wa kailas iyangan. Mga igsuon ang atong ebanghelyo karon, atong nadungog o atong nahibawan nga ang mga tinunan wa makaila ni Hesus diha-diha dayon. Wala sila makarecognize sa dihang nabanhaw sa Hesus, sa dihang mipakita sa Hesus human siya nabanhaw gikan sa mga nangamatay o gikan sa mga minatay. O gani usa kanila
nga ginganlag Tomas, nagaduda ug wa gyud siya mutuo ug miingon siya, hangtod nga makakita ako ug makahikap sa iyang samad anha pa kumutuo. Ang pagkabanhaw sa Ginoo wala masabti dayon sa iyang mga tinun-an. Wala sila makailan ni Jesus ug wala sila makaalinggat nga si Jesus di ay kadto sa dihang mipakita siya kanila. Panahon sa Biyernes Santo, si Jesus nagaantos dili lang sa sakit nga lawasnon kon physical pain, labaw sa tanan, iyang giantos ang emotional ug ang moral nga mga kasakit. Misalig siya sa iyang mga tinun-an apan gibiyaan siya. Gibaligya siya ni Judas og 30 pieces silver kasinsilyo. Gilimod siya ni Pedro sa makatulo ug ang tanang mga tinun-an gawas ni Juan nanago og nanagan sa dihang gidakop na si Jesus. Sa dihang nanginahanglan si Jesus sa ilang tabang, gipakyas siya sa iyang mga tinun-an. Mo'y hinungdan nga bisan pa man sa taho nga gikan sa katuuhan nga saksi nga si Jesus na banhaw ug siya buhi, nagmagahi ang iyang mga tinun-an sa pagtuo niini. Usa sa mga rason tingali mao ang kahadlok. Nahadlok sila nga muatubang ni Jesus tungod sa ilang gibuhat kaniya. Naghuna-huna sila nga kasuk-an unya sila og asukmatan ni Jesus sa ilang wa pag-unong kaniya hangtod sa kamatayon. Karon sa Jesus nagpakita nila sa unang higayon, mibarog siya sa ilang taliwala ug ang unang mga pulong nga iyang gilitok nindot kaayo. Wa siya manukmat kundili mingon siya ang kalinaw manaa kaninyo. Gisulti niya kining mga pulunga sa tumang kaligdong ug sa tumang kaaghop nga murabag miingon siya kanila, kahibaw ko ug nakasabot ko sa inyong gibati ug sa inyong sitwasyon karon. Gipasaylo ko na kamo og ayaw kamo ka. Mga pulong nga masulti sa usa ka inahan nga magahupay sa iyang mga anak nga mga nangalisang ug nangahadlok. Walay timaan sa kasuko ug walay timaan sa pagmahay ngadto siyang mga tinun-an nga dili matinud-anon kaniya kundili ang kainit sa gugma ug ang kainit sa pagpasaylo mao ang mipatigbabaw. Karong adlaw maglipay kita uban sa tibuok simbahan. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita og maglipay ug pasalamatan nato ang Ginoo kay siya maayo ug ang iyang gugma walay katapusan. Ang Congregation of Divine Worship mideklarar niadtong Mayo 23 tuig 2000 nga ang tibuok kalibutan ang ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw makadawat sa ngalan nga Divine Mercy Sunday. Usa ka tinuig nga pagdapit nga pag-atubangon sa tanang mga Kristohanon sa kalibutan uban sa pagsalig sa langitnong kaayo sa mga kalisdanan o sa mga pagsulay nga masinati sa katawhan sa umaabot nga katuigan. Ug kining maong debosyon sa Divine Mercy gipalambo kini sa usa ka santa, si Saint Faustina Kowalska nga usa ka taga Poland nga gikanonize ni Pope John Paul II niadtong Abril 30 tuig 2000. Ang atong Ginoo misugo nining maong santa nga si Santa Faustina sa pagampo ug paghimo nga ang Divine Mercy o ang Domingo sa Dios nung kaluoy mapahimutang unta sa Domingo human sa pagkabanhaw sa ato pa the second Sunday after Easter. Pagahimuon kining adlaw alang sa tibuok nga pagpasaylo sa mga kasalanan niadtong moduol sa santos nga Eucharistia ug diha sa sakramento sa pagkumpisal. Usa kini ka tinuig nga selebrasyon sama sa adlaw sa pagpapasasala diha sa daang testamento. Busa sa ulugon nato ang kaluoy sa Ginoo alang kanato. Sama sa mga tinun-an ni Jesus kita usab nagluib kaniya. Wala kita magmatinud-anon kaniya sa daghang mga higayon. Mitalikod kita kaniya og ato siyang gipakyas sa daghang mga higayon apan wala kini igsapayan ni Jesus. Wala kita niya panghimarauta, wala kita niya kasuki. Kini tungod kay siya ang Ginoo sa kaluoy. Ang kaluoy mao ang pulong,
alang sa manggihatagong gugma alang sa mga makasasala. Kung naa kita sa sala, mahanaw ang atong pagkahigala sa Ginoo o sa kinabuhi sa balaanong grasya sa atong kinahiladman. Kay si Jesus miingon man, ako mao ang punuan ug kamo mao ang mga sanga. Gawas kanako, wala kamoy mahimo. Mga igsoon, kung mahilayo kita na Jesus, patay kita nga espirituhanon. Apan diha sa iyang kaluoy, ang Ginoo nagdala kanato og balik sa atong pagkakita ug iya kitang giuli ngadto sa bag-ong kinabuhi uban kaniya. Ug giunsa man paghimo sa Ginoo niini? Sa Ebanghelyo karon miingon siya og miingon ang Ebanghelyo, gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kining maong teksto mao ang scriptural basis. Mao kini ang gibasihan diha sa Biblia mahitungod sa sakramento sa pagkumpisal o pagpakighiuli. Ang dakong tuburan sa kaluoy sa Ginoo diha sa simbahan. Ang kaluoy og pasaylo sa Ginoo gitanyag diha kanato pinaagi nining maong sakramento, ang sakramento sa pagpakighiuli. Diha kunoy usa ka pari nga nagpakumpisal usa ka hapon niana. Unya ang iyang gigamit mao ang karaang kumpisalan o karaan ning atong kumpisalan diha pagilaing karaan nga musod ka og usa ka murag kwarto. Samtang ang pari na asto nga ang kwarto sirado. Nakamatikod siya nga dihay tao nga misulod sa maong confessional box. Ug klaro kaayo nga hubog ang maong tao. Tungod kay nanimaho mang bino. Ug busa nagpaabot ang pari nga musugod ang tao, apan wa siya'y nadungog mga pila ka mga segundo. Hangtod nga miabot og pila ka mga minutos. Nagpasumangil ang pari og ubo-ubo aron kaha sa pagkuha sa atensyon ni adtong maong tao nga sayang hunahuna hubog yun kay nanimaho naman ang tibuok confessional box. Wa gyud timik dito sa maong pikas nga box o sa confessional box. Mao nakahuna-huna ang pari iyang gituktok basig nakadug ni kay hubog ra ba ni. So iyang gituktok og kusog ug sa katapusan misulti ang tao. Umingon ang tao, Brad, ayaw kog sa muka o mangayo kag toilet paper, wapod sa muari. Nakaingon dahil tao naghubog, nakasilyas tong iyang gisudlan. Mga igsuon karong panahona, daghan ng mga Katoliko nga wala mo appreciate sa value sa pagkumpisal. Wala na nila batia ang kamahinungdanon sa pagduol sa kumpisalan o pagduol sa pari aron isumbong ang iyang mga sa. Ang uban gani mga sobra nas 20 ka tuig tingali. Kasagaran gihimo na lang nila nga usa ka seasonal sacrament, the annual obligation nga ilang pagahimuon, panuigra. Ug anong mingon man ko ni ana, ni adtong miaging milabay nga mga semana, daghan kaayo mingon dre. Karon na jud ko kabalik. Ug gani dihay ingon ang katapusan gyud akong kumpisal adto pang first communion. Kay wa ko ka kumpisal adtong pagkasal naho. Unya taas na kayo ang Panginoon. Daghan ang mingon, tinuig ra kong muanhi. Mga igsuon, dili ka na mao. Kung mao na atong hunahuna sa kumpisyon. Nagkinahanglan kita sa kaluoy ug pasaylo sa Ginoo sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Suway kuno og ayaw kaligo sud sa usa ka tuig. Ug unsa inyong bation. Mag-alingasa mga itagdita kaligo na ng usang adlaw sama ra sa pagkumpisal ang paghinlo sa imong kalag ug di ka hinluan kausara ka magpahinlo sod sa katuig perting daghana na buling kuskusonon. Diha usa akong gipangutana nganong kausara man ka mukumpisal sa usa ka tuig mahadlok maguguan ang pari diri. Nganong mahadlok man ka? Mga saba man. Nganong kasabaan man ka? Ang gamay ra may hong isulti nga mingog usang tuig nakakumpisal maura na imong sa. Ayaw ka hadlok nga moduol sa pari. Ug usahay gani mingon sila tuo man kanang pari utro man pud na silang makasasa. Tinuod bitaw. Mangumpisal man gani pud mi. Mga di ta mahadlok moduol sa pagpangumpisal diha sa mga pari.
Mao kini ang mensahe nga kinahanglan gayud atong isangyaw diha klaro gayud ug pagkadinalian kay murag nawa na ni karong panahona. Sa kalibutan diin ang katawhan nawad-an na sa pagbati sa kasalanan, kanang gitawag nila sa English the sense of sin. Diin ang balor ug kasagrado sa kinabuhi sa tao wala na tahura. Diin ang pagbaton ug daghang kalibutanong mga butang maunay sukdanan sa kamalampuson. Kung ang katawhan nahimo na nga garbuso ug natagbaw na sila sa ilang kaugalingon, ang mensahe kinahanglan kusog gayud ug klaro, loud and clear, nga nagkinahanglan kita og kaluoy sa Ginoo ug sa iyang grasya aron pag-usab sa atong kinabuhi ug aron maglakaw kita diha padulong sa dalan sa pagkausab ug sa kaluwasan. Ug pagkanindot hunaon-naon nga ang Ginoo nagatan-aw kanato diha sa gugma ug kaluoy. Usa kay gayon si San Padre Pio sa Petrelcina, giatubang sa usa ka tawo ug mingon kaniya, "Padre, dili ko motuo og Ginoo." Mipahiyom lamang si Padre Pio ug mingon, "Apan ang Ginoo mituo man kanimo." Kini nagpahinumdom kanako sa usa ka istorya sa usa ka batang lalaki nga natrap diha sa second floor, nga nasunog nga ilang balay ug dili na makasulod ang amahan kay gikaon na og kalayo ang agianan padung sa maong balay. Wa nay laing kaagian ang bata gawas lamang sa ilang bintana. Ug misinggit ang amahan miingon, "Anak, lukso diha sa bintana kay sawon kanaho." Ug mitubag ang bata, "Pero dad, mahadlok man ko kay wa man ko makakita kanimo." Ug mitubag ang amahan, "Ayaw kahadlok anak, lukso diha kay makakita ko nimo. Bisag wa kakita nako, ako kang makitaan ug ako kang asawon." Mga igsoon, ayaw mo kaguol ug di nato makaplagan ug di ka makakaplag sa Ginoo kay ang Ginoo makakaplag kanato. Ayaw mo kahadlok nga di ta makakita sa Ginoo kay sa tanang panahon makakita ang Ginoo kanato. Ayaw ka mo kaguol nga dili kita makahigugma sa Ginoo pag-ayo kay siya nahigugma kanato sa walay kondisyon uban sa kasing-kasing nga puno sa kaluoy ug kalumo. Niining divine mercy Sunday maglipay ta kay ang gugma sa Ginoo walay katapusan ug walay kondisyon. Espesyal kita og bililhon sa iyang mga mata ug nagatutok siya kanato kanunay sa usa ka mata nga maluluyon nga puno sa kaluoy ug gugma. Nindot kayo kini nga gi-express o gipadayag sa usa ka awit, sa usa ka love song ni Michael Johnson. Tingali nakahibaw ang uban ini kadtong mga muangay kayo mukanta diha sa karaoke. Kanang "The love she found in me." Usa sa mga linya labi na sa refrain mingon, di ko mukanta. I-remind lang mo nako sa mga linya mingon kining maong kanta, "Give her thorns and she'll find roses. Give her sand and she'll find the sea. Give her rain and she'll find rainbows. Just see the love she's found in me." Nindot kayong pagkalaray ug mao kini ang paagi sa pagtan-aw sa Ginoo kanato. Siya gayud ang bantugan nga nagmahal, a great lover. Dili siya mupugos sa iyang gugma diha kanato, mapailubon siyang magapaabot sa atong pagbalik ngadto sa iyang mahigugmaong mga bukton. Kanus aman kaha kita mubalik diha sa iyang mga bukton pinaagi sa pagduol sa sakramento sa pagkumpisal aron madawat ug makapahimos kita sa iyang kaluoy ug pasaylo. Mga igsuon, ug kun ang Ginoo maluluyon kanato, kinahanglan nga magmaluluyon usab kita sa uban. Diha sa atong pagpangadji sa Ama namo, mangayo kita sa Amahan sa pagpasaylo sa atong mga kasalanan ingon nga nagpasaylo kita sa nakasala kanato. Ug atong hunahunaon kuno kun dinhi sa kalibutan magminahalay pa kita ug magtinagdanay sa usag-usa sama sa pagmahal ug pagtagad sa Ginoo kanato. Kanindot unta hunahunaon. Ingon gayud unta ni ana ang angay mahitabo ug mao kana ang pagsugod sa langit dinhi sa yuta. That's the way it should be. That's the way heaven begins here on earth. Mga igsuon, hinaot nga sa ang Dios nung kaluoy sa nabanhaw nga Ginoo magabuhong unta sa iyang panalangin kaninyong tanan. Panalanginan unta kita sa kalinaw, kalipay ug maayong panglawas ug maayong panghuna-huna. Hinaot nga ang himaya sa pagkabanhaw
magalamdag sa inyong kinabuhi nining piyesta sa Dios nung kaluoy ug hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios, gianak dili binuhat usag kaniya samahan. Pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Naron matuman ng kasulatan, misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa sakabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Dili sama kang Tomas, kita mao kadtong wala makakita apan mituo. Ug tungod kay mituo man kita kang Hesus nga nabanhaw, masaligon kitang mag-ampo alang sa uban ngadto sa Dios, kay siya mamati gayod. Ug moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Ngang simbahang Katoliko, motubo pinagi sa mapadayon ng pagsangyaw sa kadaugan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Ngang kalinaw ni Kristo, motuhop sa mga kasing-kasing ug unahuna sa mga pangulo nga nakigbingkel. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga sila nga nagduda, makakaplag og pagtuo diha kang Hesus nga namatay og karon buhi hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga kita magsimba kang Hesus diha sa Eucharistia, ginamit ang mga pulong ni Tomas, Ginoo ko o Diyos ko. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga matuhon nga nangamatay, ilabi na nga tong giampo karon. Mabanhaw na aron moambit sa may mayawong kinabuhi sa nabanhawng manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Makagagahong nga Amahan ang imong anak na banhaw ngadto sa bagong kinabuhi. Dawata ang mga pag-ampo nga among gipadangat nga kanimo sa iyang ngalan, kay siya mao man ang sinugdanan ug ang katapusan nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bagong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabuluhanan nga walay katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlaw nga mahimayaon kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pagingon. Santos gari ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na ba? Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Hesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa maghiusa kita sa pagingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, ang panagdait manaa kaninyo.
Kini mang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Palihog manindog. Magampo kita, O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod alang sa mga announcement. To all PYM staff and chapel youth coordinators or representatives, we will have an important meeting today, April 7, Sunday, after the second Mass in the KFC Hall. Important matters will be discussed. Your presence is highly obliged. Thank you and God bless. From PYM and Formation Committee. Laing paibalo, giawhag ang tanang sakop sa Couples for Christ Global, Handmaid for the Lord, Servants for the Lord, Singles for Christ, and Youth for Christ sa pagtambong sa atong Diocesan Mission Corps meeting dinhi sa atong simbahan karong hapon sa may alauna ang takna. Daghang salamat ang nagpahibalo cluster servant. Nining piyesta sa Divine Mercy atong daygon o pasalamatan ang Ginoo. Ato sa mga pasalamatan ang atong Presider Santos nga Misa, si Father Dodong Bunyaw, uban sa mga altar servers, mga lay ministers, ang atong CWL sisters nga nag-sponsor karon, ang atong nindot nga choir, silang tanan atong pakpakan. Akong ipahibalo mga igsoon nga karong hapon ang Santos nga Misa alas 4:30 dili alas 5 tungod kay sundan kini sa usa ka procession pasidungog sa Divine Mercy. Okay? Unya ako pong ipahibalo kaninyo nga matag alas 6 sa gabi nagsugod na kini niadtong Easter Sunday niaging semana. Matag alas 6 sa gabi adunay magrosaryo dinhi sa atong simbahan. Ipahinungod kini sa special nga paagi alang sa usa ka malinawon ug matinud-anon nga piniliay election ilabi na gyud dinhi sa atong lungsod sa Hagna, no? Unya kada gabi gini alas 6 dinhi sa atong dakong simbahan kutob ni sa adlaw mismo sa election. Unya ato lang ni siyang
patingog sa trompa para ang mga tao usab apil gani sa kabaryuhan makaalinggat nga naa gayoy gaampo alang sa atong mga kandidato ug alang sa atong mga bumuboto dinhi sa atong lungsod. Kung dili mo makatambong dinhi sa simbahan, bisan sa inyong mga panimalay ug kapilya, nasayod ako nga aduna man usab nagampo sa rosaryo, palihog ipahinungod gihapon ninyo kini sa susama nga katuyuan. Unya isip inyong padrikura, magdapit lang ako sa mga kapunungan dinhi sa atong parokya sa pag-apil sa pagpangulo sa Santos nga Rosaryo dinhi sa atong simbahan para makahimo makahuluganon ato kini siyang puli-pulihan. Unya karong simanaha pananglitan palihog paminaw kadto mga leaders sa mga religious organizations. Ako hangyoon ugma pohon Abril 8 ako hangyoon ang kapunungan ni Padre Pio. Padre Pio sila ang manguna. Unya pagka Martes Abril 9 ang CWL, no? Abril 9. Abril 10 ang KOPC, no? Sa Miyerkules Abril 10. Unya Abril 11 sa Huybes ang San Pedro Kalungsod mao'y manguna. Pagka Biyernes Abril 12 ang atong PYM ang youth. Unya pagka 13 sa Abril adlawng Sabado ang Couples for Christ Global, no? Couples for Christ Global. Unya pagka Domingo pitsa 14 ang atong mga katikista. Unya ang ma-assign sa sunod simana na lang pud nako ipahibalo kay kabalo ko nga hingalintanon kamo, no? Okay? Unya ako pong ipahibalo daan mga igsuon kini ako hangyo God meaning voluntaryo ra pod. Sugod sa sunod Domingo, adunay 4 ka Domingo sa dili pa ang eleksyon mismo. Sugod sa sunod Domingo, maghangyo ako nga aduna kitay second collection, no? Second collection, donation nato. Para asa man kini? Para kini nga atong gamiton igasto sa pag-edukar sa mga tao. Ilabi na gyud pagpalit og mga gamit like pananglitan kanang mga karatula or mga tarpaulin atong ipahinumdum sa mga tao sa angay nilang buhaton panahon sa eleksyon. Pananglitan kanang karatula nga gamay lang, kung imo kaming paliton dili kanamo pilion. Okay? Pahinumdum nato sa mga tao atong ipahiluna diya sa mga balay kung musugot silang butangan. Unya ako maghangyo kaninyo kay dili man gud akto na to ang gasto kay gasto mang yung kini, no? Pero sige lang kay bisan mo gasto kita worth it mampod kay maghatag mag-edukasyon sa atong katawhan. So bunga ragud pud sa inyong kaluoy o kadasig mutampo kita second collection sa mga umaabot nga Domingo. 4 lang ka Domingo ang atong matigom atong gamiton sa pag-edukar sa atong mga tao. So I hope madasig pud mo ani nga kita po di nata magbinuang sa eleksyon kay can you imagine ang inyong kwarta inyong gigamit pag edukar niya kamura pud ang magbaligya sa inyong boto mur binuang na gyud kaayo, no? So kini ako pagdasig lang kaninyo mga igsuon. Sa katapusan aduna ko'y importanteng tuyo. Manginahanglan ako sa inyong dalunggan ug sa inyong kasing-kasing sa pagpaminaw. Ha? Niadtong Marso 27, so bag-uhay pa lang, ako nadawat ang sulat ug pahibalo gikan ni Brother Edsel Closas, no? Sa maong sulat mga igsuon, iyang gipahibalo kanako ang pagtukod ug usa ka pribado nga ministeryo, yang gitawag og Capernaum. Unya iya kuno kini pagasugdan karong umaabot Mayo 10 dinha sa barangay Pahina, Hagna, Bohol, no? Ako lay paklaro nga kini information gi sulat niya pahibalo kanako. Pero bisan pa sa wala pa ang sulat nakahibalo naman ko kay daghan naman ko madungog gikan pud sa mga tao. Di naman ko tigtan-aw karon sa cable pero gikan sa mga tao kabalo na ko nga adunay tukuron nga Capernaum.
Wala ni mananghid kundi nagpahibalo, nakahibalo lang ako. Pero wala kini mga nanghid o unsa man gani, no? Unsa may ikasulti ko niini mga igsuon isip inyong padrikura, no? Ako may inyong padrikura, amahan sa parokya. Unsa may akong ikasulti niini? Para kanako ang maong pagtukod sa Capernaum dili paangay nining higayuna. Kabalo man tingani mo nga sa paghukom sa atong obispo kalabot sa kontrobersiya sa CCRM Hagna, giapil ni Most Reverend Christian Vicente Noel ang pagpahimangno kang Brother Edsel sa paghimo og dugang nga pormasyon sa iyang kaugalingon aron malikayan ang dugang pang mga sayop sa doktrina diha sa iyahang pagpanudlo, no? Agig pagtahod o pagsunod sa kabubuton sa atong obispo, angay una nga tagaan kini og dakong pagtagad ni Brother Edsel. Mahimong sabton kining iyang lakang sa pagtukod sa Capernaum nga karon dayon umaabot mayo 10 nga wala pa niya tumana tong gisugyot sa obispo kaniya. Mahimo kining isipon nga pagsupak sa dekrito sa obispo. Ang pagsiguro mga igsuon nga si Brother Edsel matagaan og igong pormasyon, bililhon kaayo. Importante kaayo. Kay siya manggod magtudlo sa katawhan nga mga Katoliko. No? O kung naa may danger, delikado kayo sa espirituhanong kinabuhi sa mga tao kung dili niya tumanon ang pahimangno sa atong obispo. Tingani ug magbasa kamo sa diaryo ug sa maminaw kamo ni Brother Edsel, inyong masabtan nga iya maning gi-explain nga ang iyahang pagtukod sa Capernaum iyang gibase sa Canon Law number 215. Balaod kining Canon Law is balaod sa simbahan, no? Number 215. Unsa man kining balaod? Akong basahon ninyo ha, bisan in English sayon naman sabton. Christ faithful, meaning katawhan, may freely establish and direct associations which serve charitable or pious purposes or which foster the Christian vocation in the world, and they may hold meetings to pursue these purposes by common effort, no? Kunya matud pa ni Brother Edsel, kining maong balaod kapadayag sa katungod sa matag usa nga binunyagang Katoliko nga pwedeng magtukod og pribadong pundok ubos sa landong sa simbahang Katoliko. Akong ipaklaro ha nga, ubos sa landong sa simbahang Katoliko. Ato masabot dinhi nga kining pundok Capernaum nga iyang tukuron magpailag yun nga Katoliko. Okay? Magpailag yun nga Katoliko. Dugang pa niini, ato man kanunay madungog si Brother Edsel, unya malipay sa kumaminaw nga siya mo insister gyud nga he is a pure Catholic. Puro Katoliko. Ug dili gayud siya mobiya sa pagkakatoliko magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. I'm just quoting him, ha? Hinaut unta nga iya gining ipakita. Unya mga igsuon, ang pure nga Katoliko kinahanglan andam nga mosunod sa talahurong obispo ug sa simbahan Santa Iglesia. Ang Canon Law 216 wala na niya gamita, pero ako lang basahon kay aduna may kalambigitan. Ang iyang gigamit 215, ako lang basahon og tiwas 216. Nagaingon, since they share the church mission, all Christ faithful have the right to promote and support apostolic action by their own initiative undertaken according to their state and condition. So sakto si Brother Edsel. Pero kung tiwason ni mo basa, kini may pinaka-importante.
No initiative. Ha? Wala mo'y pasiugdahan. Anything. No. Can claim to the title Catholic without the consent, way pagtugot, of the competent ecclesiastical authority. Akong usbon ha, para maklaro ninyo, wala gyud mga initiative. Private, public, why initiative? Can claim to the title Catholic. Kana mo gamit sa ngalang Katoliko without the consent of the competent authority. Kinsa man kining competent authority? Sa lokal nga simbahan, ang atong talahurong obispo. Kami mga pari, extension rami sa obispo. Ang pagtugot na agid sa obispo. Busa mga igsuon, isip inyong padrikura, magtambag ko ninyo. Di man ko mga saba. Magtambag ko ninyo, ug kung gali man gani, maghangyo ko ninyo. Kung mahimo, bisan tuod natay mga katungod, ato yung tagaan ug dakong pagtagad ang tingog ug pagmaymay sa atong obispo. Basahon ninyo ang Canon Law 299. Lain na ning nga numero, no? Ay ninyo tayo ini, ha? Canon Law 299. Nag-ingon yun diha, klaro kayo. No private association of Christ's faithful is recognized in the church unless its statutes have been reviewed by the competent authority. Akong naibawan nga dili lang ako ang gipadalahan ni Brother Edsel, ang obispo usab. Kabahin sa iyang gipadala na ang mga listahan sa mga sakop, mga miyembro, na ang bylaws, no, sa ilahang gigama nga Capernaum. Iyan na pong gitagaan og kopya ang obispo, which is good. Maayo na nga lakang. Pero ang ako lang nakabalisa kay kini gipadala kanamo, pero nagpahibalo na nga magsugod na sa Mayo 10. Kung sa may gipasabot ani, nagpasabot ba ni nga may pagtugot man or wala, may suporta man sa simbahan o wala, magpadayon gyud mo? Now, inyo na nang katungod. Ako, Padre Cura, magrespeto sa inyong katungod. Apan, manghinaot ako nga ang akong katungod, dili lang katungod, kundi ang akong katungdanan, isip, inyong Padre Cura, inyo usab nga tahuron. Unya kini akong katundanan, dili kun unsa, ang akong katungdanan ang pagpahibalo sa mga tao nga kining maong grupo sa Capernaum wala pay pagtugot sa obispo o dili pa angay isipon nga Katoliko. Manghinaot ako mga igsuon nga wala untay masakit ini akong kaya ako napuno sa pagtahod kaninyo. Wala ako'y tuyo nga dautan. Ang ako manghangyo lang kaninyo nga dili unta kamo masakit kay ang akong katuyuan para man sa inyong kaayuhan. Maayong buntag, daghang salamat kaninyong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia.